Sige, nadiri sa Kapitulo 5, balikon ko Mateo Kapitulo 5, versikulo 13, taman sa 16 mga igso, ano? Ang giingon diri, kamo ang asin sa katawhan. Kung ang asin kawadaan nagani sa iyang kaparat, unsaon pa man pagpabalik sa kaparat niini. Kini wala na ikapuslanan, ug angay na lamang na ilabay ug tunog-tunuban sa mga tao. Kamo ang kahayag sa kalibutan. Ang syudad nga nahimutang sa bungtod, dili gayud matago. Walay magdagkot ug suga aron lamang isulod sa gantangan. Kundili ibutang kini sa tungtunganan aron maghatag og kahayag sa tanan nga naa sa balay. Busa sa samang paagi, ipadanag ang inyong kahayag aron makita sa mga tao ang inyong mga maayong buhat ug daygo nila ang inyong amahan nga atoa sa langit. So kining atong paghisgutan mga igsoon mao nga maghatag ka nato og mga kamatuoran alang sa kapuslanan sa imong kinabuhi, sa akong kinabuhi, samtang naa pa kita nining kalibutan. Naamanggoy mga panahon nga dili lalim ang kahimtang imong giatubang. Ay mga panahon nga naa sa kasakitan, naay panahon nga naa sa kaluyahon, naay panahon nga naglibog taon sa atong buhaton. Amot ka, basin dahil uban wala rapod. Pero mag-i-exempted, no? Naigi na mga panahon mga igso na inana, no? Labi na kong, kay, ato biya pong hibaluan nga, dili punta ng panahon nga dasig kaayo ang tao. Dili punta ng panahon nga, lami kayo ang atong buntag, inigbangon na to, no? Inigmata pa lang na to, maguba ng atong mod, then mao na lang din, madala na to sa tibok adlaw. Hangtod magabi pa. Apan hining kabuntagon, dalong kudha kaninyo ang usa ka maayong balita, mga igsoon, higala, dinhi sa pulong si Ginoo nga maglamdag sa atong kasing-kasing ug hunahuna nga nining kalibutana sadya nga gitugutan ka sa Dios mabuhi nining kalibutana bisag unsa pa ang imong kahimtang igsoon bisag unsa pa ang akong kahimtang ingnon ko ikaw mapuslan ka diha sa buluhaton sa Dios mapuslan ka diha sa gingharian sa Dios mga igsoon ug kana nga pulos igsoon makahatag kana og paghimaya pagtuboy sa tumbuhi ng Dios. Matod pa diri sa versikulo 16 ningon siya nga og daygo nila ang amahan nga tuwa sa langit. Usa ka ba karon sa nagtinguha nga mapuslan ang imong kinabuhi nining kalibutan igsoon? Siguro tinguha nimong syempre magpulos no para sa pamilya. Siguro magpulos imong kinabuhi para sa imong mga hinigugma, sa mga minahal sa kinabuhi. Apan nining kabuntagon mga igsoon ipaabot ko kaninyo nga sigurado nga pulos sa imong kinabuhi, ang sigurado nga kapuslanan sa imong kinabuhi, naagayo diha sa imong pagbaton ug pagtuo kang Ginoong Hesukristo. Niyon sa diri kamo ang asin sa katawhan. Kun ang asin kawad-an sa iyang kaparat, saan pa man pagpabalik sa kaparat niini. Ang katawhan nga gihisgutan diri mangingsoon, kung ato ni siyang ibase dira sa kinatibuk-an sa Biblia, ang katawhan sa Dios mao kadtong tawo nga dunay relasyon sa Dios. So siguro na nining sayo sa kabuntagon samtang naminaw kay igsoon nga makabaton ka og relasyon sa Dios. Kung ang katawan gisgutan dinhi mga igsoon mao ang katawan sa Dios, mao ang mga taong adunay pagtuo kang Ginoong Hesukristo, then ara ba day sumpay nga pangutana dadon ingon din sa nga kung ang asin kawad-an sa iyang kaparat, saon pa man pagpapalik sa kaparat niini. Ang asin manggod igsoon ingon ani. Ang asin nga literal mga igsoon, parat gid na. No ang ako ikasulti dira ba nga kung ang asin mawad-an sa iyang kaparat, dili na siya asin. Unya niyo pag siya unsaon pa man pagpabalik sa kaparat niini. Dili na gyud, imposible na kayo nga ang asin kung mawad-an na siya kaparat, imposible na kayo mabalik pa ang kaparat ni ana. Ang gamit sa asin mga igsoon mao nga maghatag siya timpla. Nya di man pud siya daghanon kay pagtimpla. Sa laing bahin, ang asin usab gamiton siya sa pag-preserve. So ang isda para mapuslan pa nato, sana sa makaon pa nato sa dugayng panahon. Asinan di mahimo siyang ginamos. Mahinay-hinay pa siya og kahurot kay nahimo man siyang ginamos. Ma-preserve ang usa ka butang mga igsoon higala kung adunay asin. Naghatag siya igsoon og pag-preserve, madugay, matunaw ang ice kung gibutangan siya og asin. So sa laing paagi o sa laing kabahin mga igsoon, kung ang asin gamit sa pangtimpla, importante kayong kini nga gamit, di ba? So diha sa grupo sa katawhan sa Dios, bisan sa nagkalain nga sikta mga igsoon, no? Kung nagtuo ka sa Dios mga igsoon, kung nagtuo ka kang Ginoong Hesukristo, nagtuo ka nga
siya ang imong Dios, nagtuo ka nga siya ang imong manluluwas igsoon, unya mahiapil ka sa tapok-tapok diha sa mga magtotoo sa Dios, imong hunahunaon nga importante kayo ang imong kinabuhi. Kay kung naa ka da mga igsoon, makahatag ka og timpla ni ana nga tapok. Kung diha sa imong pamilya, kamong tanan mga magtotoo sa Dios, lami gyud, no? Nindot usab palandungon nga kung magtotoo mo tanan sa Dios, kana may the best family gyud, no? Kung naa ka dira nabilong ana nga family, huna-huna gyud nga importante kayo ka kay naghatag ka og timpla diha sa katawhan sa Dios. Ang importante sa imong kinabuhi, sa akong kinabuhi di atubangan sa Dios mga igsoon, mao nga na-serve nimo, imong nasilbi ang imong katuyuan sa katawhan sa Dios. Imong na-serve or nasilbi nimo, nahatag ang imong pagsilbi, ang pulos sa imong kinabuhi diha sa katawhan sa Dios. So lami palandungon nga kung ang asin makahatag literal nga asin, makahatag og timpla sa niluto, makapalami sa pagkaon igsoon, ang imong kinabuhi usab ingon nga magtotoo sa Dios, makahatag og timpla, makapadasig sa imong igsoon, makahatag kanilang dakong paglaom diha sa tumbuhi ni Dios. Ang asin usab neutralizer. Kana bang neutralizer, no, kung atong siyang interpret sa lain nga pamaagi usab igsoon o sa lain nga bahayin nga kung naay naggubot kada, naay nag-away dira dupita, kung naa ka nga magtotoo sa Dios, sigurado masulbad gina siya. Sulbaron gina sa Dios. Ngano? Naaman ka. Siyempre, ikaw tong mag-initiate nga, maingon nga, ato na nga po, sige ro, dango na nato ni. Di ba? So, lami gyud mga igsoon ni gala kung ana ka. Labi na kung magtotoo ka sa Dios. No? Una, importante kayo. Nakada sa imong pamilya, ikaw ang hinungdan nga mag-preserve, mapabilin. No? Preserve, mapabilin ang ilang pagtuo diha sa Ginoo, diha kang Ginoong Hesukristo. Ang kinabuhi sa ka magtotoo igsoon, dako kay kapuslanan, labi na diha sa katawhan sa Dios, tungod kay diha paagi ni ana mangigsoon, ang usa ka magtotoo o sa kaigsuonan dira kay galaan baka nga naluya na mabalik ang iyang paglaom diha kang Ginoong Hesukristo. Amen? So, dining kabuntagon ison, ayag saya nga ang kahigayunan nga napahinumduman ka sa pulong sa Ginoo. Nga kung usa ka magtotoo, pabilin diha sa imong pagsimba, pag-alagad sa Dios igsoon, padayuna ka na. Kay maabot ang panahon nga ang imong kinabuhi dakong testimonyo ngadto sa katawhan nga moingon sila, ako pong simbahon ang imong Dios nga imong gialagaran. Di ba? So, lipayon ka sa Dios igsoon igala sa panahon nga nasakitan ka. Hatagan kag kusog sa Dios sa panahon nga naluya ka. Hatagan kag paglaom sa Dios sa panahon nga murag wala na paglaom. Hatagan kag giya sa Dios kung unsay angay buhaton sa panahon nga naglibog ka o nakanauna na ka nga walay pulos sa imong kinabuhi. Kami palandongan nga mahimo gyud ikaw ug ako kanunay magtotoo diha ang Ginoong Hesukristo. Amen? Amen. Pag mada, bisag di ko nagkita God, no? Pwede na po kusgon, pwede na po hinayon. So, ikaduha diri kamo ang kahayag sa kalibutan. Atong sabton ang kalibutan, katuning tao nga nangitngitan, katuning tao nga igura nakaila sa Ginoo, pero walay relasyon, walay lawom nga relasyon sa Dios. Mailahan ako ng tao nga dunay lalom nga relasyon sa Dios. Katunang tao nga magdesisyon siyang kinabuhi, katunang tao nga bisan naapuno sa miserable ang iyang kahimtang, maningkamot sa duol sa Ginoo, katunang tao nga bisan sa kadako sa iyang problema nga iyang giatubang, naningkamot sa dangop sa Dios kaysa sa pagdangop ngadto sa mga tao. Katunang tao nga bisan halos wala nay paglaom nga makit-an niya, pero pabilin nga misalig sa Ginoo sa iyang kinabuhi. Katong tao na nagpabilin pa diya sa pagbuhat sa mga butang nga wala gikaymotan sa Dios. Sila na ang giila sa Biblia nga kalibutan. No, minsan kamo ang kahayag sa kalibutan. Ang syudad nga nahimutang sa bungtod dili gayon matago. Walay magdagkot og suga aron lamang isulod sa gantangan.
Kanang gantangan kana man ang sukdanan gud sa una, karon dili nang gud kay ginagamit tungod kay naa naman ta sa panahon nga kinilo na. Sa una gantang-gantang pa. Pila man man kamote nga isa ka taro, ay lisdan nang nagbugas nga isa ka gantang. Di ba? Mao na siyang gantangan. Dayon kung ibutang diha sa sulod sa gantangan ang literal nga suga mangigsoon, dili siya ka kahatag og dakong kahayag. Samot nagkulbon ang gantangan, di wa nagikahayag. Pero kung ipatindog ra ang gantangan katong walay taklob sa ibabaw, dito isulod siya, makatag siya kayag pero gamay ra. Then kanibang word na kamo, ipanamduman ko ni, uy, naa man di ko'y part, no? So kanang word na kamo, so diha ko natandog pagayag, so ngini siya, kamo ang kahayag sa kalibutan. Pero by the way, no, sa laing bahay no sab na nakita ko akong kaugalingon dinhi nga sugilanon igsoon nga daw sama ako sa suga. No, kay si Jesus man ingon na si Jesus nga ako ang kahayag sa kalibutan. So kung ako mag-reflect lamang ako sa kahayag ni Ginoong Hesukristo, nahimo lamang silbing suga ang akong kinabuhi nga nahimong gidagutan sa Dios mga igsoon sa kahayag ni Ginoong Hesukristo. Ug ang kahayag ni Ginoong Hesukristo dapat ang makita sa katawan, dili ang akong kaugalingong prinsipyo. Na mga panahon nga lami kayo i-insist, no? Lami kayo ipasulabi, lami kayo i-exert nato ang atong kaugalingong prinsipyo, kay usahay nagtuota nga mao kini, usahay nagtuota nga mas nindot kini nga buhaton. Pag ingon ni Jesus diri kamo ang kahayag sa kalibutan, nagpahinumdum na ako igsoon nga ang kahayag ni Kristo dapat ang madanan, dili ang akong kaugalingong prinsipyo. So ang mahatag sa suga mga igsoon, mao ang kahayag. So, kung ikaw karon, ako karon na imong magtutuo sa Ginoong Hesukristo, diha sa imong palibot igsoon ni gala nga napuno sa kalawayan, sa kasuko, sa kalibog, sa kahilayan, diha sa imong palibot igsoon nga napuno sa mga libak diri, libak didto, singka diri, singka didto, diha sa imong kahimtang nga napalibutan ka na igsoon, kung magtotoo ka sa Dios, ikaw ang magdala sa kahayag ni Ginoong Hesukristo dihang dapita. Wala masayop ang Dios sa pagbutang niya nimo dihang dapita. Kung gibutang ka sa Dios diha nga panimalay, kay gamiton ka sa Dios, kay mapuslan ang imong kinabuhi dihang dapita mga igsoon. Kung gibutang ka sa Dios diha sa kahimtang sa imong palibot nga puno sa away-away, gibutang ka sa Dios dira. Wala sa masayo, pinasay tuyo diyang dapita nga madanag ang iyang kahayag pinaagi kanimo. Kung naa ka sa kahimtang nga nakaingon ka nga murag ako ra may magtotoo diring dapita, praise God, congratulations. Kay matuman ang tuyo sa Dios nimo nga magdala ka og kahayag diyang dapita. Pero naida kong pero, importante usab nga padayon kay igsoon sa imong pagtuon sa pulong sa Ginoo. Padayon ka sa imong pagpalalom sa imong relasyon sa Dios. Sa paagi nga maminaw kag wali, sa paagi nga magtuon ka sa pulong sa Ginoo, sa paagi nga magampo ka kanunay tungod kay dili lalim o di mabasta-basta igsoon ang kaaway. Duhara na, no? Kung dili ikaw ang maka-impluwensya sa imong palibot, ikaw ang ma-impluwensya sa imong palibot. Mao nga para sa usa ka magtotoo karon, titunay mong kaugalingon. Padayon paghawid sa saad sa Dios sa imong kinabuhi. Kay ikaw ang magdala sa kahayag darang dapita. Ngayon sa dito, aron ang tanan nga naa sa balay matagan og kahayag, no? So, kung sa imong una sa imong pamilya ikaw pa lang ang magtotoo, unya kinira bang ikaw ra ang magtotoo, no? Ay perting daghanang lotos madungga nimo. Tindaghan pang mga pangutana about sa Ginoo nga puro siga-iga. Nalisod pag akong istoryahag balik. So, pasagdaan lang yun. Then, mo-amen dayon ko. Pakita nila nga na ako'y Kristo ang kinabuhi. Hantod nga nabot ang panahon nga ningon sila. Kini si Jojo, no? Seryoso giday ni siya sa iyang pagpangalagad sa Ginoo. Siyempre, dapat seryoso ka, dapat seryoso ta sa tong pagpangalagad sa Ginoo. Sa mga hugot lines dayon ni para sa mga dalagag ulitaw diha. Seryoso man gani ka para niya nga kabalo ka sonahan biyaan ra ka. So unsa na lang ka ang imong pagpangalagad sa Ginoo. Dapat kini ang atong iseryoso. Hallelujah. Kay kini ra nga relasyon nga dili gyud ka masakitan hangtod sa walay katapusan.
Ingon siya diri nga busa sa samang paagi pada naging inyong kahayag at tubangan sa mga tao. So, sa unsang paagi madanag ang kahayag sa usa ka magtotoo dito sa kalibutan pinaagi sa maayong buhat. Uy padanag mo imong kahayag igsoon ngadto sa tubangan sa mga tao, makit-an nila ang imong mga maayong buhat. So mga anak, nabay mga anak dira, siyempre na ano, kung ikaw usa ka magtotoo sa Dios, unya ikaw ra ang magtotoo sa Dios diha sa imong panimalay, balo ba ka nga kanay imong mama ug papa? Dili na dali mo tuon nimo bisan pag unsaon na nimo sulti sa pulong sa Ginoo. Kung dili nila makitan nga kabalo na ka manghugas og plato bisag dili ka sugoon. Pero kung makita nagali nila nga naunsa man akong anak nagsigig adtog simbahan, inig uli manghugas na magplato, inig batas buntag sa imong laban naman, manglimpyo naman. Gamay ra ng istorya nimo anak sa pulong sa Ginoo sa kayo sa Ginoo. Mingon gid sila ay nagiday ka baguhan akong anak. So magunsa man tong sige kag sulti niya si mong mama ug papa, pero inig panahon nga kasab-an ka, perti pa mong kusugaw mo to ba? Ayaw, igsoon. Ipakita ang maayo nga buhat. Ipakita at tubangan sa tao ang imong kahayag. Sa daw ang imong kahayag. So, ang imong kahayag mo ipakita sa ang imong kahayag mao si Ginoong Hesukristo. So, mao ang kinaiyan ni Ginoong Hesukristo, igsoon, mao tong binuhat ni gibag-o ka na sa Dios. So, ang tao nga gibag-o na sa Dios, makit-an sa atubangan sa mga tao nga wala pa'y pagtuo si Ginoo ang imong mga maayong buhat. Kabalo ba ka nga kanang imong maayong buhat, dili na siya kumon sa tanan. Kaya ang kumon sa kadaghanan mga igsoon, dili maayong buhat. Ang kumon sa tao nga naa sa kalibutan, dili maayong mga buhat. Kung ugaling naa ka diha nga dapit, nahimutang ka diha igsoon higala, dahil na kay napakita nimo nila ang mga maayong buhat, kay dili man na kumon para sa kadaghanan, nan makit-an jud nila nga aduna kay kahayag ni Ginoong Hesukristo. Nya sumpay diri ningon siya, og daygo nila ang inyong amahan nga tuwa sa langit.